Matod pa sa atong tubag sa Salmo Responsorio, unsa to atong tubag? Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Tinuod ba gid na nga bulahan ang mahadlokon sa Ginoo? Kusga. Nya ngano man lagi sa ebanghelyo, di ay nahadlok sa Ginoo, gisilutan naman noon. Nahadlok gud siya. Nya unsaon man pagkabulahan nga gilabay naman noon siya sa gawas. Ningon ko siya, nahadlok ay kunimo sir. Hadlok ay kunimo Lord. So hay may sayop ani, ang ebanghelyo o ang salmo? Unsa gud tay wa nga wa man ni magkahiusa. Gisayonan ka ana, bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ni ay sulugoon nga nahadlok siyang amo, gilabay na noos gawas. Maghilak o magkagot siyang ngipon. Hay may sakto ani, ang taga-salmo o ang taga-Hesus? Naglibog sa bitaw ko ani. Wa mo maglibog? Kamo, mahadlokon mo sa Ginoo, dili? Kusga? Ilabay gyud mo sa gawas. Magkagot gyud na inyong ngipon adto mo sa impierno. Unsa may nano man ni naingon ani man ning akong pangutana nung libog naman nung kuan. Unsa man day pasabot ani? Ambot lang. Mahabulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo, lahi ni siyas kahadlok nga dias ebanghelyo. Ang naas ebanghelyo nahadlok sa ka-istrikto sa iyang amo. Kining bulahan nga mahadlokon sa Ginoo, nahadlok nga mahimulag sa Ginoo. Muna, ang usa nahadlok sa ka-istrikto, ang usa nahadlok nga mahimulag sa iyang amo, sa iyang Ginoo. Kamoron, hain man mo nahadlok sa ka-istrikto sa Ginoo o nahadlok mong mahimulag sa Ginoo? Wala, kamo istrikto ra kay nang Ginoo, maingon ra ba no? Ay, silutan gyud ka, ala gabaan gyud ka, ala bantay ka ana. Kana mo na mga kahadlok nga makapaimpierno. Ana, mao na. Pero ang tao nga nahadlok nga mahimulag sa Ginoo, unsa may mahitabo? Relax kay na siya. Mabungahon, dagha ginansya. Ug mao na ang hulagway sa asawa nga gihisgutan diri sa atong unang pagbasa. Wa siya mahadlok siyang bana, nahadlok siya sa Ginoo. Mao na ang iyang gibuhat, sige lang gid siya atiman sa iyang bana. Iya gyung higugmaon ang iyang bana. Di gyud siya magyaw-yaw ngadto sa iyang bana, di siya mga saba sa iyang bana. Matud pas lektor ganiha, pader unsa man ni sakto ani, maghabol o maghabol. Kay mahadlok man kuno siyang magbuhat og daotan siyang bana, iya ra jud kunong habulan ang iyang bana. Nako na mudaot ginang naong sa imong bana. Sigihan nimo habol. Dili tinuod. Ako kasuway na ako asawa, pero maghabol mo, lain siguro yung mahitabo dito lawom sa habol. Maghabol ka na bang maglaba, mao na trabaho sa asawa sa una, maglaan ng kuan. Mabuto si Mother Mary, nagla siya og kani-ganing naghabol siya og sinina ni Hesus nga wa gid tinahian, style to niya. Karon tahion man nato. Ang kang Mother Mary gilara to niya, giwibra to niya, nahimong usa ka sinina nga sakto siyang anak. Grabe kayo kamayong muhabol si Mama Mary. Unsa titawagan na in English? Kaning weaving. Ana, no? Bala diya, bugo masad ko ana. So, karon unsa may pasabot diya ang tao nga mahadlok nga mahimulag sa Ginoo, magsigi ra gyud tuman sa sugo sa Ginoo. Kay ang makapahimulag nato, bisan gani sa inyong pamilya, unsa may makapahimulag kanang mosupak na ka sa sugo. So kanang tao nga mahadlok mahimulag sa Ginoo, nya mahimong mabungahon, kay magsigi ra gid siyang tuman sa sugo sa Ginoo, mahadlok siyang mosupak sa sugo sa Ginoo. Kamoron, unsa may inyong gibati,
mahadlok mosupak sa sugo sa Ginoo o mahadlok motuman sa sugo sa Ginoo? Sama, nakalitan mo sa pangutana? Nahadlok ba mo nga mosupak sa sugo sa Ginoo o nahadlok motuman sa sugo sa Ginoo? A or B? Iisa ang kamot sa katong A, katong nahadlok mosupak sa sugo sa Ginoo. Isa. Okay. Wa kaabot og 1/5. Kinsa may nahadlok motuman sa sugo sa Ginoo? Taas ka mo. Ha, unsa man day mong uban? Wa mo'y desisyon? Kanang way desisyon, automatic na ilabay ngadto sa gawas. Kay maghimo gitag desisyon, matod pa ni Kristo, kinahanglan gyud mong bugnaw or init. Kinahanglan gyud mo nga yes or no. Dili gani mo mubuhat ani, iya mo sayawa. Mao na kadtong wa mo isa, iya na mo sayawa. Tagaan ta mog second chance. Paghimo gyud mog desisyon. Saman mo, letter A, hadlok nga mosupak sa sugo sa Ginoo. Letter B, hadlok motuman sa sugo sa Ginoo. Kinsay letter A? Maayo. Ang choir, hurot gid sila isa. Naiduha wa mo isa, gaduko ango. Duko. Kinsa man to ang mahadlok nga motuman sa sugo sa Ginoo? Letter B. Dili sad ingon ako, oy kanang ni signal ra ko ba? Kamo sad no, matag-anan ra ba sa ninyo? Sige, atong suwayan. Congratulations kay gusto day mong mutuman, nahadlok day mong musupak sa sugo sa Ginoo. Kanang giingon sa Ginoo nga kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Wa mo mahadlok ana. Mutuman mo ana. Tuman dili. Kanang giingon sa Ginoo, ibaligya ang tanan nimong kabtangan o ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Saman, wa mo mahadlok ana. Kanang giingon sa Ginoo nga pasudla sa inyong balay ang mga way balay, wa mo mahadlok ana. Kanang giingon sa Ginoo, duawa ang mga binilanggo, wa mo mahadlok ana. Unya kung ang binilanggo muduaw sa inyong balay iniglaya, inyong pasudlon, wa mo mahadlok ana. Kanang giingon sa Ginoo, pasaylua lag kapituan kapito ang nakasa nimo, labi na gyud kun ang imong bana nangabit nagkanapo, pasayluag kapituan kapito, wa mo mahadlok ana. Ang kalibutan karon sa tinud-anay, apil na ning nagwalin. Hadlok motuman sa sugo sa Ginoo. Pero di gyud mahadlok mosupak sa sugo sa Ginoo. No. Sugo ba sa Ginoo? Kusia ng imong anak? Sugo na sa Ginoo? Kusia ang imong anak? Yaw-yawi na, disiplinahan na, latusan na, sugo na, dili. Nya wa mo mangusi. Wa mo magyaw-yaw. Wa mo manglatos. Oh, sugod karon ayaw na gyud ha. Ingka, ayaw sad pa diri, maunsaw dyan na, hindi na madisiplina, nahadlok na ka. Nya di na ka mahadlok mo supak sugo sa Ginoo. Ana. Kanang giingon nga pasaylua lang ang kabit sa imong bana. Sugo na sa Ginoo dili. Pasaylua lang ba ang kabit sa imong bana or kabit sa imong asawa? Sugo na dili. Uy, tubaga oy. Gong dili, ingna lang gong sugo. Sana, sugo, dili. O, sugo. Kay nakasaha man na. Ang kabit nakasaha diha nimo. Ang imo sang bana nakasaha diha nimo. Nya ang sugo sa Ginoo kay pasaylua man og kapituan kapito. Di sugo sa Ginoo, pasaylua ang kabit sa imong bana or kabit sa imong asawa. Kapituan kapito, 77 times or 70 times 7, whichever you like. No, ana. Nya inyo nang sundon o nahadlok mamutuman ana. Oh, wa
gid mo ayo. Magkagot gina inyong ngipon. Mao na siya. Naabitay ni donate nato dinhi sa atong simbahan o kani-ganing karon pa man to yang gisaad tingali sunod semana kay musweldo siya karon. Wa na siya kwarta. Tak-tak trabaho. Nya una niyang sweldo mudunit kuno siya dire. Wa gid siya mahadlok nga inig sunod makubid na pod siya, makwarantine na pod, wa na siya trabaho. Nya kung ipangutanan nako inspiring kay kada, wa man ko ni lupig man sad ko nimo, wa na ko kay hapit kwarta nya mudunit pa jud ka dire. Nya moingon day siya nako, Padre, sa sige na kong paminaw sa imong wali ba, din amang ko mahadlok way kwarta, din amang ko mahadlok mapobre, nga magkamang sa kapobre, di naman ko mahadlok nga mamatay gutom. Ganahan na kay ko Padre nga mo donate diha. Nako, sige yung donate. Sige yung donate. Naman gani way trabaho arang-arang no ni siya pagkabutang. Arang-arang pagkabutang ba? Just recently, Padre, di ako i-donate, idugang nako para mahuman na ng imo mga slots, mahali na naghurot. Nako, sige, siya pero kay di man ko kagawa sa balay Padre, kay bawal man in town ko. Sabot senior na siya kanang taas og edad ba. Ingon din siya nga, ikaw lay ari dire, pick up pala. Nako, akong pick upon. Di ako din giadto. Nako, stan gini mga tiguang mamarahig pag yung pa-pick up. Di akong giadto dito. Ya pag human ako to, siyar kita mo sa kanang mingaw kayo sa Pader, gamay ra ni akong kuan pero ikaw na lay bahala ana ug unsao na nimo. Daghan pa jud kay sa gipakapin nga kanabang mga mga basahono na pag mga para pahit-pahit tingitos na mga tisyo ba. Nako, ano maning pada para tingitos quarantine tingali nana. Uy, pag-abot na dire nako kana gidonate na siya na isobre dihang gamay nya kuan siya. Unsa man ni ang gipang photos Pader nga humok-humok man ni nako mga tisyo tingali na kanabang para sa kamot ba. Siya murag dili man Pader pag ukab sus binandol man day nga kwarta tag 500. Ang iya day gidonate 200,000. Nya wa jud ko magtuo ba nga iya tong buhaton. Relax kay siya. Nya tanaw nako tiwasono naman sad. Ano bang basta ada joke ra na. Sorry mama, nakabati ra ba karon. Ako lang nang giagig joke ba pero ang ako lang kana bitang tao nga wa nay kahadlok. Kanang generous kay mohatag. Nga hasta ako masyak. Mo to pag-abot ako diri ako siyang gitiksan. You surprise me. Imo kong gipakuratan. Ingon ni siya, God has full of surprises. Ana siya. Unsa ka igaugma ano makadungog siyang namatay ko. Mingon siya, gi-surprise akong father da. Relax ra kay na. Kamo, ma-surprise pa mo. Di oy, relax kung nagsunod ka sa Ginoo. Nga naman, kahibaw na kang daan nga daghan gyud ang ihatag sa Ginoo basta magsunod niya. Tanawa ha, ang dunay iyang 10,000 sa pila to? 10,000 gihatagan na og additional 1,000 kay matud pas Ginoo ang naay iya hatagan pagdagdahan pa nga di na gani niya maato pag dawat. Pero ang way iya kanang sigig kahadlok kay istrikto ang Ginoo, kanang mahadlok motuman sa sugo sa Ginoo hasta ang jutay nga naa niya kuhaon pa kuno. Tanawa mong mga mahadlokon sa Ginoo kanang di gyud ka hatag bas iyang kwarta ngadto sa iyang silingan ba, sigig yung paningil anang utang. Tanawa bisan ang jutay kay ninyong smile mawa kagamay ra anang smile pero pila ra goy presyo anang smile. Lingi ako no na imong tupad smile pira may bayad ana. Mahal jud kay nang pag-smile. Kabarato ra ana. Gamay ra jud kay nagpresyo pero bisan pa kana kuhaon sa Ginoo tan-awan ang kasigig paningil sa utang kusmod kay ignaw. What na smile bisan ang smile nga dali ra gyud unta kay ihatag mawa oy. Di ba? O tanawan ng mga asawa nga istrikta kayo mga maldita kay ngadto sa ilang bana. Hasta nano ng ilang bana kuhaon pa sa silingan. Pildihon lagmid.
Kana mga gwapa kay mga asawa, nga kusog kay mo make up, mga mahalon pa kay make up, tagpila na katawsan ang ilang badlis diri, magpa-parlor pa nagtag 10,000 ang bayad, tag 50,000 ang bayad. Oy, pildihon lag sekretary nga waga ni hapit pa toothbrush. Nga naman, mao lagi na. Niingon si San Pablo, pagbantay mo ha, sa ikaduhang pagbasa, pagbantay mo, kay kinirabang panahon sa Ginoo, muranig kawatan. Apan bulahan mo nga mahadlokon sa nga matinumanon sa sugo sa Ginoo, kay di gyud mo makuratan. Di mo makuratan. Ang katapusan sa ang pag-abot sa Ginoo, dili murag kawatan para ninyo. Kung dili, usa ka okasyon sa kalipay. Kana bang makabantay din ba? Kani, lipay jud ko ani. Kay makatuma na sad ko sa sugo sa Ginoo. Muna pagtan-aw nimo sa imong anak ni suyop, ika kani, makatuma na sad ko sugo sa Ginoo nga pasayloa ang nakasa nimo. Adong kapila ka nakasuyop siya, tulo ra gitira na koron ma. Ay, katulo sa koron makapasaylo aning panuway dako. Pero ni imo mangipasaylo. Uy, ang imong silingan, ni katkat mas inyong koral, ning nangawat man, ing kaalan, ana sila ing okasyon nga makapasaylo ko. Ana, Lord, salamat nga ni katkat ni koral. Ana, uy, gilibak man kas imong ugangan, gitabangan pag sa imong mga bayaw, gidaot kag maayo, gipost pa jud kas Facebook, ang ni-like mga 1,000 kabuok, gala kadaghan sa kong pasayloon, 1,000 kabuok. Salamat Lord, salamat jud kaayo. Ano? Di na ka makuratan, di ka nagtuo mo ko nga friend bi aning animal dako, giblibak man ko, gidaot man ko. Ay ayaw nagkasyak. Ay nagkasyak. Nyag na mo text nimo nga ang bana nimong buutan kaayo, do na dedo kabuk anak dito silingan ninyo. Ayaw kasyak. Mingon ka, upat na say akong pasayloonon. Ana. Salamat kayo Ginoo. Di ba? Relax kay ka. Na mamuka o yun. Sige nga rin. Manindog na lang tayo. Si Kristo nagpasidaan gid nato nga matapos ang kalibutan. Bisag unsaon pa natog tap-tap ang atong naong aning ni ang mask. Sag unsaon pa natog social distancing, mga tapos gid kang tanan. Pero matod pa niya, ang katapusas kalibutan mahisama atong panahon ni Noe o panahon ni Lot. Unsa man tong panahon na, ang mga tao, kadaghanan Diyos mga tao, maingon tang punga, 99% sa mga tao, wa na maghuna-huna o katapusan sa kalibutan. Ang ilang gihuna-huna, maogyod ang pagpanginabuhi, ang paglipay, ang pagsigig yun o pahimos dinis kalibutan, pasabot nahimo na silang nahigugmag maayos kalibutan. Kamo, saman, naghuna-huna ba mo nga mga matay ragyod mo? Oh. Naamo nang huna-huna kada adlaw? Naghuna-huna ba mo ron nga posible karong taod-taod patay na ka? O nagsigi kag ingon, ayaw sa taon Lord, oy ayaw sa Lord, ayaw sa mauna ang mga tao nga makalitan inig katapos kalibutan. Matod pa diri sa atong ebanghelyo, siging minyuay, sigig yapog pamalitay, pabaligya, wa na maghuna-huna o Ginoo. Kani bitang COVID karon, nagpahinomdom gid ni nato, introduction lang ba nga posible di ay ang tanang tao sa kalibutan patyon sa usalang ka higayon. Kaya ang sunod ra ba kuno ani, basta musod na nimong virus, di kuno kadangatag tulo ka adlaw, diretso jud kag kamatay. Ang sunod ani ba na COVID. Karon kay makwarantin man kag 14 ka adlaw, maulian man ka basta strong imong immune system, og dili kay strong kana mga 5 ka adlaw ngadtos na po patyon sa ka. Pero igsunod jud kuno na bisan pa kuno strong imong immune system, 3 ka adlaw lang pa na impas na ka. Ya, okay na ninyo.
Ay, klaro ninyo. Ingnang okay. Ibigay na ko na, ibigay na. Okay ra pa din. Sige, aron mahitabo na yun. Nabi tayo daghang nag-text na ko, napagi magpadag suwat nga, Pader, sige, malagag katawa-katawa, Pader, wa ka mahadlok aning ni Pader. Magkuan ka tao, maghimo ka tag mga pag-ampo, ana, fasting, ana, nako, wa may problema, ana. Okay ra mo na siya. Pero ang pangutana ba, mag-ampo ka, mag-fasting ka, unsa may imong tumong aron malikay kas kamatayon? Ug mao gani nay tumong, ayaw na lang. Gausik-usik lang tas panahon kay hasta gani ning mag-leads pag-ampo kining gawali, patyunon man pud ni. Di ba? Ay unsa may tumong mag-fasting, mag-ampo, magsakripisyo para mahunong ang COVID. Para nako dili maayo ang nindot nga mahunong ang sala. Mahunong ang sala unya matuma nato ang balaod sa Ginoo, dili ning balaod sa tao. Tanawa ning balaod sa tao karon ang gipatuman, abortion, divorce, same-sex marriage, euthanasia, ligation, vasectomy, mga pills, kanang naang pagsigig-tigom anang kwarta, siging pangangkon anang yuta, siging kinihaay tungod anang mga utlanan, siging corruption, mga balaod man eh. Business, kinahanglan, mahimo jud kang billionaire, trillionaire. Mga balaod man ni siya, karos kalibutan. Nya di ni makuan, dili ni nato mailisan og balaod sa Ginoo, bisag unsaon pa natog fasting, bisag unsaon pa natog reparation. Nya mao lang gyapon na nasa tong kasing-kasing peligro kay tagmamatay. Nganuman mao man ni ang tuburan sa sala. Ang sala mo'y tinuod na kamatayon sa tao. Kay kalag ug lawas gyud mo'y patyon sa sala. Muna sa atong unang pagbasa, niingon gyud si San Pablo dire, naay daghang mga kaaway ni Kristo sa kalibutan karon ug kinsa ni sila? Kanang wa magtuman sa balaod sa Ginoo. Unsay balaod sa Ginoo? Di mo din si San Pablo, si San Juan man dito'y gasuwat sa unang pagbasa. Matod pang San Juan, unsa may balaod sa Ginoo? Paghigugma ay ragyod. Ingna kuno na imong tupad, sugod karon higugmao na gyud ti ka. Ingna. Ingna, sugod karon ter laomi gyud higugmao na gyud ti ka. Nya mohonghong dai sa nimo, quits ng utang ha. Isa aron ma-quits ang utang, resulta imong 13th month pay intact. Dili kay magsigid lang kag bahin-bahin ang nagpanghatag. Sige ko no, suway ko no nag-ingon. Katong imong mga silingan, iguli nimo ron. Day, dong, I love you. Ana, siya hilas biya nimo, irog ng imong koral kay galisod big agi dire. Ingka ayaw lang. Buangon gyapon ka. Ingon gani kang I love you, imo kinang tagaan sa tanang maayong butang ang imong gihigugma. Ug mao nay gusto sa Ginoo nga magsigi na tagpaningkamot alang sa kaayuhan ug kalipay sa atong isig katao, dili sa ilang kadautan. Mao nay nindot. Pareha dinis ato kanang gasigig donate din hinato. Magsigig tabang unsay atong project, hatag dayon sila. Ginagmay og dinagko. Karon iabot na nig mga sobra na 18 million ang atong nadawat nga donations. Naghuna-huna sila sa kaayuhan dinhi. Pero nasa magsigig message nako, Pader, mohatag lang ko gyud Pader ha kay malingaw man jud ko sa imong wali Pader, pero sige bi akong kaigo. Ako ngano sige magkaigo siya, wa pa magukoy kasal Pader, upat naman ikabuk among anak. Ako sige, padayon dia. Donate lang, basin pa di ay mabawi. Pero akong paminaw nako og di jud ka pakasal murag maimpierno gyud ka ning kalakiha kida. Na nasay usay ngon gibuwagan ko sa akong bana Father. Na in love ra ba jud kay ko niya. Nako nya kasado mo ato sa awa sad Father nako dito nimo bana puyo-puyo ra sa iyampo taon Father nga mo balik to nako maintag dito mo balik aron di na ka makasa. Kay mo balik to. Mo patong na sad na patong-patong na sang sala ngadto. Pete.
Kani man kung atong love usahay no, human love. Dili ba siya align sa divine love? Mo na si San Juan mipahinomdom nga ang gugma ni Kristo mao'y atong pattern unsaon paghigugmaay. Dili nang atong personal love nga portigid in taon ka sinful ning atong gugma no makasasala kay tanan. Mo na karong mga panahon na kinahanglan naman kita mangandam, hala sugdi og pangandam pinaagis paghigugmaay. Diha lang, sentro lang ta diha. Matud pabitas atong tubag sa Salmo responsoryo, unsa gid atong tubag? Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Kana, bulahan ba sila kung di mataptan og COVID? Murag bulahan. Bulahan ba sila kung di sila ma-quarantine? Murag bulahan. Bulahan ba ta kung mawa na ning COVID sa kalibutan? Murag bulahan. Pero kung wa ta magtuman sa balaod sa Ginoo, mo na gitawag og piki nga kabulahanan. Ngano man ang endings tong kinabuhi basig impierno ra. Wa tod kay COVID pero porti nimong sala. Wa tuod ka maglisod sa imong pagkaon pero ang imong kalagalisod na ginhawa kay gibugkusan og maayo sa daghan kay nimong sala. Wa ko maglisod sa kolekta pero hapit na di ay ko lata sa sala, no? Oh, ako lang sutanahan aron di kay makita. Ang gihimo nga example ni Kristo nga pangayuag hinabang mao ang dautan nga huwis. Ganahan mo mangayo sa mga taong dautan? Gi, kusgag tubag. Dili. Kining nagtabang sa atong simbahan, kaning na nag-donate dinhi nga ning abot na nig mga 18 million kapin ang ilang donations. Unsa man ni sila? Mga buutan, mga dautan? Mga buutan. Na. Wa pa ginitabang natong dautan. Kamo unsa man mo, buutan mo, dautan? Buutan, usahay. Usahay. Astila, no? Kinsa man day ning dautan? Kinsa man ning buutan? Mao nay problema diha ron. Kay basig kining na nagsimba maoy dautan. Nya kanang atong gitawag nga dautan, mao di ay ang buutan. Hay may buutan, kamo o kana mga palahubog? Be, kisa may mas buutan ko no be? Kamo o kana mga palahubog? Di, klaro lang ito, kana mga palahubog o kamo? Kami. O kamo, siguro dyan ko ana. Pero tanaw na tos binuhatan, kinsa may kusog kay ibang hagad? Ali, imo. Kisa may kusog kay manghagad og inom? Palahubog. Ang palahubog. Kamo, kusog mo manghagad sa inyong mga bugas, sa inyong kwarta, sa inyong silingan. Kusog mo manghagad sa inyong balay, nga pasudlon sila. Kusog mo manghagad sa inyong silingan, nga tagaan ninyong yuta, i-share ninyong yuta. Dili, may pangpalahubog, i-share gid tanan. Hasta good buwa, i-share, ituktok ba? Kinsa may mas buotan, kamo o kanang manuyupay? Manuyupay, mag-share. Oy, ang manuyupay kusugin na mo share. La share ta tunga sa taron. Ugma la sa ako. Alam sinuyupay gina sila. Share. Kamo, kusog mo share sa inyong mga kape, kana inyong mga gatas ngadto sa inyong silingan. Oy, mga daw kay mustanan. Kining pare, kusog mo share. Secret. Mo share ka ni kolekta, amot lang. Muna, kinsa man di ay ang buutan. Diri sa unang pagbasa, gidayeg ni San Juan ang mga taong matinabangon bisan sa mga dumuduong. Ang tinuod ang buutan kana gid ang matinabangon. Bisag wa siya kaila, bisag dumuduong mutabang. Ningon rabas Kristo, dumuduong ako og inyo kong gi padayon sa inyong balay. Kamo, kusog ba mong mupadayon og mga tao nga wa mo kaila kanang strangers? Oh,
Oh, ya mga ginikanan karon, mga impiernohonon kaayo kay ngano man ingnon din anila ilang mga anak ay kamuhay dinhi mos balay, pabilin mo dinhi ha, pag-amping mo panirado mo diha. Nga nagan imanuktok wa mo kaila ay kablihi ha, ay mugduol kay basin ano birahon mog ditso. Agyog ablihi. Uy, sayop ng pagkatudloa. Ingna gid na ang inyo mga anak. Nak, dinhi mos balay ha. Nga nagan imanuktok nga wa mo kaila, ablihi dayon kay mauna si Kristo. Oh, katekesis manggunagod, basic katekesis, dumuduong ako og inyo kong gipadayon sa inyong balay. Matthew chapter 25. Nya, nganong magtudlo mga nga panirado, nya ayaw na gyud ablihi basta wa ka kaila. Ang saman ka, kontra kas Ginoo o kuyog kas Ginoo. Tubag. Uy, tubag uy. Kuyog. Kuyog. Di. Mao na itudlo. Ang mga gisugo sa Ginoo mo itong itudlo. Dili ang sugo sa demonyo. Ang demonyo kanunay ginangingon ako ni, mangangkon guna siya hastas dili iya. Sunan ka, ang paraiso, iyang giangkon, ang kalibutan, iyang giangkon, hasta langit, gusto pa niya angkonon. Da, gihinginlan hinoon dito sa langit. Kay gusto kay mangangkon. Nya kanang kusog kay mangangkon, mauna siya ang dili buutan. Karon magtinabangay ta, aron mahimong buutan ang atong isig katao. Unsaon man, ayaw siya nganlig dautan. Sama sa byuda, wa siya mag-ingon daotang huwes bisag ngilad kay kag binuhatan tabangi in taon ko wa. Iyang gipakita nga bisag unsa pa ka nituo ko nga ikaw makatabang nako kay huwes gud ka. Ikagod mo imuhusay, ikagod mo imuhukom. So tabangi ko. Wa na siya maghunahunag daotan ba na or buutan ba na. Iyang gitan-aw nga makatabang ni nako. Muna gitawag og pagtuo. Kanang mutuo kang makatabang na nimong tawhana bisan pagdautan. Kamong mga asawa, mituo ba mo nga ang inyong bana makatabang ninyo bisag nangabit na? Tubag. Ito, oh. Unya, nganong inyo mang buwagan? Wa manggod. Nganong inyo mang biyaan? Nganong inyo mang awayon? Wa manggod. Mituo man ka mo nga makatabang gina nimo. Ingka wa na ko butuan na pa nga makatabang na nako, adi kabuutan. Kapikas guna nimo. Sidangana ang tawag ana, unsa to? Kapikas. Unsa to na sa English ang kapikas? Better half. Better half. Nya nganong imo manghimong bitter half? Nga better half man unta na. Bitter Imo na manong mapait. bitter half. Buyaan ko ng animal kay bitter half. My life is bitter because of that. Di oy, Pait. your life will be better if that person remains with you. Mo na. Nya tuo ana. Mo nagibuhat ni Santa Monica, tuo siya nga ang iyang bana bisag dili katoliko, bangis pa kaistanan. Nituo siya nga makapalangit gid nako. O di nalangit gi Santa Monica tungod siyang bana. Santa Rita og kasya, porting yapong kulatahan niya siyang bana. Tuog yapon siya nga makapalangit o porting kalangitan ni Santa Rita. Kana. Ngano man tungod kay mituo ta nga ang Ginoo na gani mo imo trabaho. Bisag ang bati mahimong nindot. Bisan ang dautan mahimong buutan. Muna nga niingon diri sa Kristo ang iyang introduction, tudluan ta mo sa pagampo nga wa gyud atras-atras, wa gyud hunong, kay maora gid ni ang makapahimo natong buutan og makapausab sa dagan sa kalibutan. Kanibitang pandemic, nagampo man ta nga mohunong ni. Kinsa bagod natoy wa magampo, pero daghan kay mga tao karon nagpasalamat tungod sa pandemic. Tanawa ang Ginoo ha. Kini pa lang atong parokya daan, kining kausaban ron kini atong mga proyekto dinhi tungod man ginis pandemic. Kay wa pa ay pandemic di gini mahitabo. Mamatay na lang ko dinhi, wa gini niang ingon ani karon nga within 6 months mahimo na ni natong atong mga proyekto.
mahimo ni nato. Oy, labi nagpaninglan tamo, tagaan tamo og kuta. Kay ang 18 million i-divide nato sa tanang mga pamilya dinhi, may di ka kunyo suluratan sa inyong mata. Pero tungod sa pandemic, perting daghanang nang donate nato. Ni sobra naman gani ni ang atong gibaligya nga 3,500 slots. Nya ako magibutang deadline ugma man ni kutob. Karon ay ang atong nahalin 3,548 ni sobra nag 48. Wa mo malipay anak. Salamat sa nipalit pagyod bisag humana ang na-close na tong 3,500. Ganong ni sobra man. Matod pa ni Kristo kung magsigi lang gid mong sunod nako, unya magsigi sad mong panghatag, ako pang dugangan ang grasyang naa ninyo, siksik liglig umaapaw. Ako di na sa nako maihap ang mga text, mga messages nga nipadaan nako nga, Father, pasalamat gyud kay mi nga naay pandemic, nga nag-isikyo mi, nga nag-lockdown mi, kay nagsigi na mi, unsa na, nakaila mi nimo, nakabati mi sa imong misa, og hangtod karon nga adik na mi. Unang sige na silang paminaw, salamat itaon Father nga naay pandemic, kay nakaila mi nimo. Sa una wa gyud mi kaila. Wa sila kibaw nga ako mas nagpasalamat pa kay sa una wa jud ko kakulikta nila, karon nakakulikta na. Pero ana ba give and take ba? Tabang sila. Tabang sang Ginoo nila. Ana. Nya unsaon na nato pag-explain na ang pandemic ngilad? Dili oy. Kining adlaw suwaw kayo mo ning ngilad. Di na ko kita sa inyong naong. Pero sige lang. Anya, ngilad ini. Sige, kuwaong adlaw. Patay sa tantanan. So, nindot ragyapon musidlak atong agtang. Klaro ng kagwa. Mao na, tanawa ha. Kanang imong anak nga siaw kayo, magsigdagandagan, nya tapulan pagyog kayo. Unsa mo na, ngilad na, dili. Sugod karon ay naginagganlig ngilad. Kay kung muhunong nagdagan, din anak kalakaw, mo na ngilad. Pero kusog ay mo dagan, oy, magamit na nimo, mahimo ng marathoner, i-expire ako nagmaayo, di ba mahimo ng champions marathon. Kanang imong anak, kusog ay mo katkat, ngadtos nyong atop, unya, ambak pagin nga risilong, katkat naman, unsa man na, ngilad na. Oy, mahimo ng worker dias biko, mangatkat anang poste, aron mulinya nato panahos bagyo. Kanang imong anak nga magsigig duwa anang naang lapukan, sigig langoy-langoy anang baha portirbang hugawa, ngilad na. Tanawang nahitabos Manila, daghan kay nakapahimos ani mga taong kusog kay muumog sa tubig, mo taw tigda sa ilang mga gamit ana kay nagbaha-baha man didto. Magamit ra na nimo pagpasod sa mga kanal aron kuhaon ang mga ni clog ups kanal. Dasiga na lang na nga kamao siyang mulangoy sa lapok.